Maayong hapon nga itong tanan. Ako si Mr. Ayan B. Alcantara, 32. Usa ka pamilyado, lumulupyo diri sa Bato-Bato, San Isidro, Davao Oriental. Isip usa ka miyembro sa PCC-MPC, dako kayong kabahin kini sa amo ang kinabuhi. Nahulog nga blessing ang PCC-MPC sa amoa tungod nag-abri kini o bagong oportunidad isip usa ka yano lang mga lumulupyo. Naatay mga insurances nga ilahang gina-offer, naapod tay mga savings sa akong ginikanan, sa akong asawa, o sa akong mga anak nga nagamit yun namo sa panahon nga nagka-problema mi last year. Na special savings nga na-withdraw namo nga within 5 years namo siya nga gi-save dito nga nakatabang yun dako sa mua. Ako nahimong miyembro sa PCC-MPC sugod sa tuig 2017. Salamat ko simple nga nagadeposit og savings kay tungod na nagunahuna ko og kaugmaon sa ko ang mga anak. Hangtod nga ning lungtad og to ka tuig hangtod karon wala gyud ko ning biya kay tungod nindot gyud kay ilahang programa. Akong pamilya nakabenepisyo tungod sa among ginagmay nga savings, labi na pod nga nag-offer sila sa mua og capitalization sa amoang negosyo nga makahatag gyud mi og dungag nga kapital kay tungod dili na mo kaya makikompete sa mga dagko nga negosyante kay tungod nagsugod lang mig usa ka gamay kung ingon kag isa lang gyud kadupa ang abre sa amo ang tindahan. Karon tungod nila nagbago amo ang kinabuhi. Mao nang dili gud mi mobiya sa PCC-MPC. Tungod sa PCC-MPC nay kabaguhan ako kinabuhi. Saksi niini akong pamilya ug akong mga anak. Sa tuig 2018 bisan asa mi mamuyo sa akong asawa magrenta mi balay hangtod nakauna-una mi nga magpuyo na lang pud sa mismong tindahan kun diin piot kayo abog nga medyo crowded gud siya. So naluoy ko sa akong mga anak kay isip ko sa pud ka pobre. Nakita na ko sa unang panahon nga dili gyud lalim ang mabuhi nga magkalisod. Mao kadto nga nagpasalamat mi ni PCC-MPC sa ilahang offer nga ilang hatag sa mua. Nagsugod ra gyud mi ginagmay 20,000, gidoble nila 40,000, 50,000 lang to nag-offer pa gyud sila og mas dako pa gyud ni ana nga naghatag gyud og kabaguhan. Ang amo ang ginansa nga ginagmay sa sinima na amo ang ginapalit og hollow blocks ug kini balay gyud sa duha ka tuig na mong balik-balik dito sa ilaha. Sa ilahan tabang na human gyud ang muang panimalay nga diin hamugaway ang pamuyos sa mga anak. Ang mga rason nga nahimo akong most outstanding niining kooperatiba sa maong kategory tungod siguro pod sa pagsalig sa kuha sa PCC-MPC nga nahimo kong religious nga mo hatag sa akong obligasyon. Gitagaan ako og maayo pod na oportunidad ang ako ang mga kauban sa amoang negosyo, sa amoang panimalay. Amo po silang gitudluan kung saon pag-save sa ilahang passbook nga nagamit yun nila. Ako ning involved po ko mga community outreach program kundiin sa panahon sa pandemic. Isa pod ko nga nintabang sa mga organisasyon nga mohatag og mga school supplies sa mga kabataan, feeding, libreng gupit ug uban pa. Siguro wala man ako gidahom nga mabot nga nga punto. Ang PCC-MPC lang ang ni-recognize nga mahimong most outstanding pod nga makita sa mga kabataan nga mahimong maayong ehemplo karon nga panahon. Sa tanan na mga naminaw karon og nakakita, ginaawhag ko kamo nga magpamembro gayud kita sa PCC-MPC. Kung unsa man ako ang mga testimonya karon, kini based gini sa ako ang experiences nga gialagad kanako, ihatag gayud sa PCC-MPC. Kauban nato permi ang PCC-MPC. Kauban sa atong pagpaningkamot ug ang giya sa labang makagahom. Giawhag ko kamo nga magpamembro kita sa PCC-MPC.